I-fix na, sir. Kinsa ba kining imong kauban, Lorito? Agaw! Mao ni nga akong umabot nga rayna. Si Mingkay nga wa maukay. Agawon, ako si Mingkay. Balik ka! Abi di ko muadli ba mo? Gapo na ka mga tuko. Ingon tuko. Lumod ba mo? Wa di kita. Ano ko bubangag ilo. Una tago. Mura ba? Mura ba? Mura ba? Wa ni dragon. Mura ba gibatok? Bangag sa ilong. Saan na imong prayer pa? Imong kauban, Lorito. Agaw! Si Mingkay nga wa maukay. Ako si Mingkay. Balik ka! Mura man ka nang gitutukan ko ni Muya ba? Di ba? Pilates man, pilates man. Ano pagkwento sa ko sa lugso. Gibasa. Gibasa sa nako bisag kay gumit nagdagom kong kuhit. Niglugwa biya kalit. Wala na siya wala naman sa mari akong kuan tudlo. Kay niguwa naman dayon. Wa pa man ta to. Limon gyud na, Ribams. Lilis man. Gibasa sa nako. Agawon, ako si Mingkay. Kisa'y nagsugo nimo nga magdagag imong kauban dinhi, Lorito. Nasuko siya na ko, Loreto. Eh, kukuha na gaw. Kining ako lang siyang gipailan nimo tungod kay ako siyang hinigugma. Trato. Dili ko interesado sa iyong gugma. Paminaw, Unsa man kamahalan? Lupa ang tibuok palibot sa bulkan. Pangitaa dito ang mutya nga nabuhian ni Iking. Nabuhian. Buhian. Ano sa timoy? Gidam ko mo kani samtang kong gipirahan. Nabuhian? Nabuhian. Itaa dito ang Sa- mutya nga nabuhian. Gadam. Nabuhian. Nabuhian. Nabuhian eh. Pagtuwag niya ba? Ha? Ang kapangitaan dito ang lumpia. Puting sa lampate. Yan na siya. Gadagan nga solid blue. Yan siya. Nabuhian, nabuhian, nabuhian. Nga nabuhian ni Iking. Liguro ko. Nabuhian. Nabuhian. Ha? Sa kalibutan. Nabuhian. Pangitaa dito ang mutya nga nabuhian ni Iking. Nga nabuhian ni Iking. Lika ko, Iking. Nabuhian. Mutya nga nabuhian. Bulkan daw. Pangitaa dito ang mutya nga nabuhian ni Iking. Akong pangitaon. Karon dayon, kinahanglan nga imong makitaan ang mutya ug ihatag nimo diri nako. Oo, gaw. Akong pangitaon. Pahawa na mo dayon ug balik dayon dinhi kung imo nang makitaan ang mutya. Sige, sige.